Maayong adlaw, ano ang pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon? Ang bagyong Sikinta nga may international name nga Mulabi, human kini makamugna og 5 ka landfalls sa mga lugar sa Albay, Quezon Province, Marinduque, Oriental Mindoro. Nakagawas na kini sa landmass sa Southern Luzon o kasamtangang na kini may mutang sa West Philippine Sea. Kung dili nimo siya biyang gikusgon og direksyon sa paglihok, gipaabot kini nga makagawas sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag adlawng Martes. Samtang ang nahibiling bahin sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, Bohol, Siquijor, Negros Oriental ug Eastern Visayas, makasinati o madagumon nga kalangitan, inubanan kining hinay ngadto na sa kasarangan ug usahayng kusog nga mga pag-ulan sa panahon nga dunay pagpanugdog o kilat nga posible kining makamugnag baha ug dahili sa yuta tungod sa trough or extension sa typhoon nga Sikinta ug tail end of a cold front. Busa mga kapuso, padayong magmonitor sa mga thunderstorm advisories ug heavy rainfall warnings nga i-issue sa Pag-asa, Visayas. Para sa kahimtang sa hangin ug kadagatan, kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin ug ang kadagatan kasarangan ngadto na sa dagko ang pagbalod delikado sa mga gagmayng sakayang pangdagat. Para sa dugang detalye, mahimong bisita sa among official website www.bagong.pag-asa.dust.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa, Twitter, Facebook o YouTube. Maukad itong pinakalahing kalambuan sa dagan sa panahon, gikan rin sa butan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Al-Kiblat, mayong hapon.